Hapit yung mga sangko mga idol. Nara, para mong agi. Oh. Nara. Kara kong uyuan. Ito akong sundang. Gamay na lang yun. Masangko na yun. Kini sa mong unahon niya. Igmahuman ni Dri kining kanal. Kini mahuman ni Dri o katong ito masangko lang ato dito Gamay lang kayo mga tulo lang ka black. Diri na pod mi. Saging kana. Kini. Yuhan na mo. Okay, kung isprihan mo guna mo. Kuanan ang saging ang mga saha niya mo burot. Liki tungod sa medisina. Isog king medisina. Sayang hagbasa lang dipis man kay kini. Dipis raman. Dili ra ni mahuman. Tulo ka adlaw human na. Ya tagabuntag pa may maghagbas kay inig hapon. Sa inita, lingiing kayo. Ni, mo na ini. Hinahinay lang. Ako may amo, may magbuot sa kuha. Ana day daot yo. Ara. Iba citab. Ana. Sayang kayo.